ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsukod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyang adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niya gabii. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang unang adlaw. Subot pasabot di ay ang adlaw dili gabii ug ang gabii dili adlaw. Kung moingon tawag adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado, walay labot ang gabii. Kundi adlaw lagi na siya. Ang adlaw matawag ra na siya og 12 ka oras. Alas 6 sa buntag hangtod alas 6 gabii ug ang gabii alas 6 sa gabii hangtod alas 6 sa buntag. 12 ka oras gihapon. So bot pasabot lain ang adlaw lain sa gabii. So ang adlaw ipapahulay dili gabii ang ipapahulay. So maunay akong pagsabot mga igsuon. Og unya mingon ang Dios mutungha ang usa ka ali nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gisilangit ibabaw sa atong ulo gikan sa tubig ug dinhi sa ubos ug nahimo kini ginganlan niya langit ang ali. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Umao na sad ni 12 ka oras gyapon ang adlaw. Unya miingon ang Dios matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mamala ug nahimo kini. So ang yuta day sa unang panahon pagbuhat sa Ginoo usa ra di ay tibuok ra day ni siya. Kay gisulti man diri mutungha aron mutungha ang yutang mamala ug nahimo kini. So usa ra day gini kay yuta ang ning gihabuhat sa Ginoo sa unang panahon sa wala pa ni mahitabo karon siguro gumikan siguro sa mga linog ug anta kaabot na ana linog ni dako ning liki ang yuta mo na siya nasudlan og dagat mao na siyang nagkabahin-bahin na karon ang yutang mamala kay naglinog man ibaw man ta ana basta maglinog muliki mo ginang yuta na naman na karon nahitabo karon sa laing nasod ning liki ang yuta nasudlan og tubig awa na naduha na ka isla ang usa ka isla. So ginganlan sa Dios og yuta og mamala ug ang tubig ang natingob diha ginganlan sa Dios og yuta ang mamala ug ang tubig nga natingob gikan sa ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya mingon siya moturok sa yuta ang nagkanlaing mga tanom kadtong may binhi ug kadtong may mga kahoy nga munga ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Adlaw gihapon. Unya miingon na usab ang Dios mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw. Pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mga hinungdanong mga panahon. Mudan ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat niya kini. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudan-ag sa kalibutan ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon usab ang Dios mapuno ang katubigan sa nagkanlaing mga buhing mananap ug mapuno usab
sa mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mga mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya nagipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab ug nalipay ang milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikalimang adlaw. So sa unang panahon di ay pagbuhat sa Ginoo, mga dagko ding mananap ang iyang gibuhat. So mga inahan ni siya siguro, inahan ug amahan kay gisulti man diri. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan. So nga rin nasabta diri sa unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkanlaing mga mananap, mga kayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya ug miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tawo sama sa atong dagway. So ang Ginoo nagbuhat dili siya ra nagunusara kun dili do na siya kauban. May puruhan siguro Diyos Amahan, Anak o Espiritu Santo, o Diyos Amahan o Anak balang. Kay matod pa ni Kristo diha sa Bag-ong Tugon, ako ug akong amahan usara. Wala pagaybuhata sa Dios ang kalibutan, ako diha na. So nagpasabot nga ang Ginoo nagbuhat sa tao, duha ni sila more than one. So may puruhan nga si Kristo ug ang Dios Amahan. Siya maoy magbuhat sa mga sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babay sama sa iyang dagway. So kita day pareha gyud tag dagway sa Ginoo. Kung unsay dagway nato, mao day dagway sa Ginoo. Ug gipanalanginan niya sila, miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyo mga liwat ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini, nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini sa ikapitong adlaw. Nahuman sa Dios ang tanang niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. So ang ipapahulay mao ang adlaw Sabado. Ang ikapitong adlaw mao Sabado. Sa unang kasabutan, ang adlaw ipapahulay sa karaang panahon, ang adlaw ipapahulay mao gyud ang ikapito. Mao ang Sabado. Nahitabo lang na nga ang ikapitong adlaw karon mao nang Domingo, o ang adlaw ipapahulay sa kasagaras tao karon ang Domingo gumikan kay giusab man na ni Constantine. Si Constantine ang nag-usab ana gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. So mao ni nahitabo nga ang kalibutan inaani pagbuhat sa Dios. Gibuhat day sa Dios ang tao, dili day siya ra nag-inusara kun dili di na say kauban. Nagtuo ko mao si Hesukristo. Kung dili pa man gani ang Espiritu Santo. Daghang salamat mga igsoon.